Itatangal daw ka English as mubata jay kasinsin ko. Dispiras ti New Year tatakit. Tatalangas mampet tata kami ngagkabanding-banding. Kitaan tan ako sa ano man ti pinagis-istorya na pa ako so pananta. Bulbulot kiti ko ti gamit ti pang pukes. Kaya nakabulog kan. Damdar tinay kaming. Yay. Kaming ka na. Kinuduwa nga sundalo ti simang fight. Ada sundalo gam dita? Uy, nadyak pukis sundalo. Kisam si katimang pukes. Pukis ba? Pukis ba? Pama to eh. Oh, dapat arta di. Arat yan. Naman kita man, laro ma. Okay. Mayatin. At dati, extension wire mo nga eh. Alangan sa pitag problema, binulod mo lang garo tata. Adi official natin panbimulod. Adi tawak nga arme. Iso adi tag pukis. Si kalanggar bumulod ka lang garo teriso rin, bumulod ka man ng extension na. Sino tagpukes? Extension ni Randy Irod. Kahit ano siya pukisak. Yoy, buriyaw! Una, nagpapais! Nirap-rap ay taga-kulaman. Ay taga-kulaman. Kasi borders ko, ay puro babae kami borders ko diyan kayo. Kaya pasir kan di kan. Lalaki. Ay lalakad mo isuna? Ilaklakad ko ba? Tana siyempre balo mo tiyang ganda, di ba? Siyempre kanyam. Kasi kay stick tuwang ka pa. Madinak nga ikumkumpera tasak nagado babae. Kayo gamit. Kami nag-ata. May met gamin natin matitay duldulin di aramid tayo kasi di duldulin mo mamuan dal tumulang. Nasakit aja tiri nada. Kaya mga saon. Ay, sus babae ka nagado babae ko naman. Bulga-bulgaran. Bulga-bulgar ni istorya ni bakto tagdagare ada. Baka ano. Kay di gamin ni bakit ko ara grabe nga silusa. Tangay kita nakita na at least ko na. Injak mo involve ko ako na. Baka no may salaga ko silap. Apangkan. Nya pinagkudam ka sa rilim nagwapo ka lan Ano na mga madi nga tagwapo gam ta babae madi. Nya ti Adi pinagkiring mo ti may nga pinagprinsip ba kala ngayon no kala kadwa-kadwam lang to no kangay kita sila da makaba. Yung mata babae gabi nagbit nga masuya. Ay, kas pagarigan Depende araw ka. depende. Madi nga mas depende ata babae no suya. Luray pa kasano kinadakdakan na aramid mo no talagang mata. sikat ti kuana. Kuana ba naganan. Diyan mamati. Kalayaman kayo sa istorya pang gati babae yan. Tiluon na mata. Agin lalaing mo lang ato ti babae no artuyak. Angkel ko ato ingum agin lalaing ti babae ata no artuyak. Iso ata pasikat lang kanya. Tamo na kanya. Oy, yung nga sa katakabisado kan angaramutan. Daman tinaalam nga aral kanya men. Angkel tata di ba yung daan pa nga pirmi nga sayaw. Lumatak pasikat lang sunatan taang. Ano sa istorya maraming awan. Kako na nangarot may medyat atot istoryan kaysa diyan nga linuluko yang kriya. Una. Ano istorya maraming awan. Kasi ti good boy. Good boy nga talaga. Apay ti balay yung board sir kaslag kakakuli kayong mamaamay. Hindi ti mapanpansin Atati ko. bagbagam nga may nga lahi. One blood. May sa karong hulmaan. Kami kayo. Now, may limutin ko na nagarot. Kita ka English na ate ti putot na na eh. Kahit mo mga umalaki ni Papang Mau. Paya di mo kayat. Ay snack ta kumarang tatino mo tayo nga danom. Nalalay nga di junior, pina di senior. Ay susuki na. Liyata ng kahit po play. Yoy. Abi dumdumo ka. Ada yung bantay tao eh. Madi yung mabubuti nga natang pugpugisan niya oh. Bird, tatawag na eh. Git ka nun. Balik ka bangir. Awalan birds, pinagsurusuruan dati pugis ni Turay niya kung Barumon. naslatan at isoy latata. Mahagsang tata. Dagsang-sangit nga ko, barako. Madalang pinta tata. Di ko pingayon ng tatang na eh. Choy nga dati kastanan eh. Guwapon ah. Madibero kasron. Next. Kita mo to yung video. Napinta sa anay. Talagang bitin ako matibagay sa tibok na. Kawalis ko din naman kayat. Kabali lumatan. Nagalas magaminuan eh. Ang buknan. Nagkampa na kinito yung albit. Di winanibig na. Pinapa-apa nak, di pinugisa kiti ko ah. Pinugisa kiti aja ng ubing ka English.
Hinapa-apa na. Gasa mo na papangamit pukis nga kito. Nag-wild, nagsangit-sangit, madi nga nagkuhan. Sika, madi ka magwa-wild, Lord. Nalpasan yung pugis-pugis yan. Pasay. Dangar ti man din na po kisa. Sino man ang talalalam tadasin po Si Manang Raquel. Pagbaga nga raw, istorya kami, bagbaga nga raw, nga mangitan suna sa nga ribaw. Tay baglay gatang nati manong duwa nga bukal nga sen. Ni Raquel, ni Risa, duwa nga bukal nga sen. Ni Rizal, duwa nga bukal nga sen. Ano nom, Jisen? May patader tayo lang ti balay ni Inang. Sika ako na 5,000 arang-arang kamay. Grabe mo, pinagkit-kit. Ta. Pinagkit-kitam kanya kon, gapunon na kaigam ti Kasi kamiran. pati, kasi simpre di kanyak mo, insan mo, ay bakak kanyam. Simpre, awam pa'y gamin ti anak mo nga mga kwa ba? Ni Inang, mabalin maata iji balay lang agyan ya Inang ya. May di sa bali nga talaga ni Inang, duray sak mo. Sak lang, may mayat. Duray di sa bali talaga, da sarili na nga balay na. Tapay ko na, at least nagasidag, tapay ko na, mabalin lang nga mapanjayan nyo, mabalin nga mapanjayan may. Ikaw na kiuri pa tagwaban na. Madi kahit mga patagwab, sa bali lang na. May met na. Wino di sa mo. Kalati, pay so. May met adi nga plano. Kay sa di kwa tayo. Sa boundary. Patadali yung ta. Patit lang ah. Kano talaga nga kwa ni Jojo, manumumal lang adi. Nakadadak ng sweldo nila kay na sa gasok. 100,000. Oh, discipline na pa. Awan na yun iti pangako galagyan. Iba kanyang kabagi sa bali kami tinababaan ng kabagi na may pintas nagtitim ng break. Mamati kay kanya. Wala. Lagi ti makayak lang gani kumak. Oy, tawagan na mo ito na. Sino tinakalutot na nga po. Grabe ka English ya, iti putok-putok iti nga kwa. Nagsiniblakan na kita nagbayaw kahit wala agad nga sen, naputok wala mo aja. nga sen, Ito wala nga sen. naputok mo latata oy. Pintas ah. Ya. Adi lag ka kasinsin ko naktumait ninualan mabalin mo at suna duwa nga sen. Adi Duwa kay siguro ka istorya di ba yung mayat itong tutungtung yo. tama di gamit kalayaman ah. Siyempre pinalapawan mo istorya. Ang mga awam mo tiyag paaba kayo. Sino man ti makabuyan to ata. Oy, apa. Na eh. Si kayo tiyag husgan, si kayo judge ba? Nung dapat da premium na. Ya, da premium na. Agawid daklang na. Oh, naputok kita. Ato iti karuba may. Mismo pataji talaga na na grabe tila na apo ginasidag kami lang. Pero no iti ka actual iti balay may ka English, no iti ka kasla karubam la kasla ka inabay kayo lang dori J Banger so nagsasao. Kasla iti lang abay mo tagsasao nagsasao ajay. Sa iti lang nan. Apo glipas iti video tayon.